ka-adventure, naata karon sa lungsod sa Pilar, Bohol. Atong gyari ang mga panginabuhian sa mga bulanon. Ang panginabuhi nila managatay. Okay sir, mayong buntag sir. Paano sir, kan biso-biso lang sir, biso-biso lang kay bawal mo kuno ana sir, bawal ang laman, no? Bawal ang laman sir. Okay, ka-adventure kanang kisingan na to sir. Kisingan? Fredo Tixon sir. Si shout out ko ni Sir Fredo Tixon. Muna yung kuha sir. Okay ka-adventure, grabe, dagan jamo ilang dagan kaayo ilang kuha nga tilapia. Uno sir kanang sa pasol niyo sa pokot. Laya kini amo ni si Laya. Nani gamiton sa adventure kining laya. Kasi nga na to sir. Vicente sumampong. Okay. Ni mabaw na unya nakuhaan kay gamit sa basakan. Mo ni kawan kuha puy unuan karon ka adventure. Okay kanang ganina ra mo gapon man na mukot mo ganina buntag. Karon pa miabot sir. Ganina ba na sa alas 10 namukot to ka adventure og laya. Unya daghan silang nakuha nga tilapia na makita na to ka adventure murag daghan-daghan jud kana mga layang nakuha kay karon ka-adventure kana mga tilapia na makita na to ka-adventure. Wala kayo mga tilapia ka-adventure ilang nakuha nga tilapia. Kining tilapia kining gagmay pwede po na siya kanang ibuwad ka-adventure para lami ni siya pritohon ka-adventure. Okay makikita mo ni ma'am nga ibuwad balanghoy kamote parisan saging mo na silang na imo song amay mystery mo ato ma'am kanang naghukas kani niyang kaning napin indong ani kanang naghukas. Kato naghukas ganyan katong gi-interview na to kasi nga tong si sir si Alfredo Tixon mo to siya nang laya diri unya kanang kuan ka-adventure makita na to ang dam nga ang tubig nagkagamay na tungod kay walay uwan-uwan nung panahon na kay init kayo unya makita to ka-adventure unya tuwa poy na masol dito at bang mas lamang ning ilang laya kay ang laya mas daghang makuha kay inigtapok sa tilapia inigiksa sa laya daghang kuan kanang daghan nga mo kuan kanang mo apong unya inigitsa sa laya ilang itsahan mo tong makuha ang mga tilapia. Karon sir maglaya na mo ron sir, maglaya mo dito. Magilo ka katong maglaya to din na. Taga mga ka-adventure yung mga kauban dito. Mo ni po ni panginabuhian diri sa mga bulanon. Manglaya sila tilapia, ka-adventure ang kuan. Ang tubig diri sa Pilar Dam wala ni hubas-hubas na. Tungod sa panahon karon nga init. Makita na to ka-adventure. Ito ang mga tao dito. At atong ka-adventure kay basig mo iksa na sila silang laya ato makita na to sa ilang mga dito mga kaubanan ka-adventure makita na to ka-adventure. What's up ka-adventure? Na ako karon sa Pilar Dam sa Pilar, Bohol na ato mga katawhan dito ka-adventure. Mga usapon ni siya mga panginabuhian diri sa Bohol. Ito makita ka-adventure unya mas lami diri pamukutan ka-adventure kay ning hubas na ang tubig. Makita na to ang tubig nga ni kunhod na ang tubig ka-adventure diri sa Pilar Dam. Kayo sa tinguan ani ka-adventure di ta katamak ani lugar kini kay mapuno ni siya sa tubig dagan kayo. Unya mo awas dito sunahan dito sa spillway. Okay ka-adventure? Makita na to ang latayan nga naguba. Malatayan sa una. Okay ka-adventure na atong mga kaigsuonan diri sa lungsod sa Pilar sa dam. Mamukutay ni sila ka-adventure lahi itong laya lahi po ning pukot unya makita karon ka-adventure kaning pukot ilan ang iladlad kay arong mo matoy ang mga tilapia. Amazing mao po siya panginabuhian diri sa Pilar Bohol. Makita makita na to ang mga kaubanan diri ka-adventure karong tadtaod ka-adventure ilan ang ilagak ang pukot para muto ang mga tilapia diri ka-adventure. Okay ka-adventure, what's up ka-adventure? Nang ato mga kaigsuonan diri karon ilan ang mo ni siya kanang kanila tayan na ka-adventure mo ni latayan sa una diri sa Pilar unya karon
nihugno siya mo nang karon na ang kasada to na sa ibabaw ka-adventure. So makita ang pukot. Sir, kanang laya sir, lahi po ng laya sir, no? Lahi po ng pukot no. Katong laya mo to iiksa. Okay. Kanang dugay na kana mukutay sir? Okay na, maway pa. Dito po lagi karon pa min. Oo. Mga abot na kag mga 5 years ana. Sobra na. Sobra na sobra na 5 years. Okay ka-adventure, kanang makita na to ang paglagak sa pukot sa atong mga kaigsunan diri sa pilar. Ilan ang gilagak ang pukot? Okay ka-adventure, makita na to ang mga katawhan nga naglagak sa ilang pukot. Unsay lumiro inyong pukot sir? Lumiro 20? Mga duha ni ka dupang yang katason. Taas-taas ka-adventure pang lawom gyud siya ka-adventure kaduha kadupa yang katason. Okay ka-adventure. Ang ilang pukot nga giatang na diri sa latayan. Kay kining latayan ka-adventure kuan kanang naag mga tilapia diri manguan. O makita na to ka-adventure. Ang pukot nga ilang gibabag na. Kay kining tilapia og mga halwan og karpa na sa ilaw sa kuan latayan nga napakaroon sa pilar. So makita ka-adventure. Katong ganina nga atong pang tanaw ganina nga kuan tilapia dito nga nangakuha, kuha to siya sa laya. Kining ila diri kasi lahi ni pukot ning ila giatang. Tunay na tuoy ka picture nakita. Sakit tuoy kanang masig gitawag og janitor. Balag. Atong tanawon janitor sirbe. O mo ni siya janitor ka-adventure kaning natuhoy. Og mahal-mahal po ni paliton ka-adventure atong mga naay mga o kanimo na siya gitawag og janitor ka-adventure kini siya muna siya janitor ka-adventure. Paliton gihapon ni ka-adventure adto sa mga naay aquarium. Kaya ato mo ni ibutang dito design sa ilang aquarium tigkaon mo ni siya tighinlo sa aquarium. Mo ni siya tigkaon sa mga tai sa mga tilapia dito sa aquarium. O mga goldfish. Mo ni siya kuan nagyang baba ka-adventure nasa ilawom ang baba ani. Mo nang gitawag siya janitor, mo ni siya janitor fish janitor. Kuya siya kani. Oh. Kita na to ka-adventure ang janitor. Mo natuoy ni silang pukot. Nababag na ilang pukot ka-adventure, makita na to. Mo ni ang panginabuhian gyapon diri sa mga bulanon, agpapamukot og panglaya og pamasol. Kaya og naa sila daghang kuha ni ka-adventure, pwede man ikabaligya. Manang kilo karon sa tilapia, uy, nihagbong ka-adventure ag kuan, janitor. Ang kilo karon sa tilapia ka-adventure, mo kilo siya 140 to 150 ang kilo, dagko. Ang gagmay ay 120 ang kilo. Unya, may ka-adventure makapalit ng bugas atong mga katawhan diri sa pilar. Okay. Kana ato na po ni bangas dito ka-adventure, ato na po na kagat dito sa tunga-tunga. I-straight na nyo sir, i-straight na ninyo? Kaya ako na iliko ko to. Iliko gyapon. Mo ra isapaw? Sumpay ra. Sige. Okay ka-adventure. Makita na to ang mga kaigsunan nato diri sa Pilar Bohol nga namukot. Kining latayan nato nakita ka-adventure, kining latayan na kini. O ting-uwan ani, muapo ang tubig ani. Kining latayan na di na to makita ka-adventure. Maapawan ni og tubig. Karon lang kay ting-init unya murag nihubas-hubas ang tubig tungod ang tubig sa Pilar Dam gamiton ni sa mga basakan sa mga katawhan. Nya nakita nato nya bas daghan ang tilapia kay ang tilapia kung walay tubig, minus ang tubig, magtapok na sila mo ng daghan kayong mga tilapia nga matuy. Kung ito makita ka-adventure, tarag ibabaw ang kasada sa ibabaw sa Pilar. Nag-enjoy lang ka-adventure ang pagpamukot. Pabugnaw lang unya naay tumong ang
ang pagligo, pagpabugnaw na itubong adventure kay kuan man adventure kanang naman sila pukot nga gilagak. Kay kung matuyag pukot og daghang tilapia ay makabaligya ka adventure. Mayo pa ng 150 ang kilo tilapia, dagko. Di ko man ani magkilaw-kilaw, kauban si pare. Kanya mga silingan, kaparentihan, magkilaw-kilaw, magkagay. Magkinabuhi sa mga bulanon ka adventure mo na ipanginabuhi sa bulanon. So makita karon. Okay, what's up ka adventure? Nakoron sa Pilar Dam. Diri sa Pilar Bohol at makita karon ang pagkunhod sa tubig. Tulay, makita karon ang pukot. Ilan ang gikuan, ilang gisilbi giatang. Nya tapay pukot ka adventure, makita dito ka adventure ang pukot nga lain nga pukot, ila pong giatang puto sa diri sa kuan, kabita gibira na lang pukot ka adventure. Mga duha ni kapukot ilang da. Kini ilang giatang sa latayan o katong lay pukot pud giatang. Mo ni giatang. Sir. Kaway sir, kaway dai sir, kaway. O mo na tong makaigsuon na diri sa Pilar. O mo ni mga kuan panginabuhian sa Bohol at makita karon. Adventure, ilan ang i-plaster ang pukot, ibabag nila sa diri sa dam sa Pilar. Kita arang pagkunod sa tubig karon makita ato ka adventure. Mo ni panginabuhi sa mga bulanon, ining pagpamukot. Makita na to ang mga kulor-kulor nga mga pataw ka adventure mo na siya ibabag diri sa latayan kay diri sa latayan ka adventure sa ilaw dagang tilapia ni dagko kayo mga halwan, pantat mga katong kita. Kaya tara ka adventure gilatas na ang pukot o sa kapukot nga ilang gilatas. Mas lami yun yung daghan ka adventure kay na ang pagtinabangay, na ang grasya, na ang kuha sa tilapia kay di pwede mag-inusara ka ani kay dinalian ni ka adventure kay ang mga tilapia ani magyudo daghan kay ang daghan magtinabangay dali ra ang pagplastar. Nya nakita na to ka adventure ang mga pataw nga nitiglom na basing na mga tilapia nga ni kubitan na kay kining dapita kining atong gibarugan karon kining latayan naag mga tilapia sa ilaw man ni. So ka adventure nakita na to ang mga katawan sa Pilar nga namukot ni kana sila tanawon sila ka adventure nga tinabangay taas ning ilang pukot nga ilang gi area. Ari sa pukot kita to mga pataw ka adventure. Kanila nang gilatas ang pukot. Taas kayo nga pukota ka adventure. Muna siya panginabuyan sa bulanon niya o ilang gilatas ang pukot para ang mga tilapia dali ra mo kupit ka adventure. Taas nilang pukot nga gilatas. Makita karon ka adventure ang mga nagda sa pukot. What's up ka adventure? Nako karon sa Pilar Dam. So makita karon ang mga katawan nato diri nga namukot. Karon padung na punta adto ta sa katong nang laya tong arion ka adventure kay katong ilang giatang nga pukot balikon to mga hapon ugma baron kay ila man tong silbi gipataan ka adventure. Kaya rong ang tilapia mutoy mga classic adventure mutoy. Gani na gali ni toy nga janitor. Atong nakita ganyan nga janitor. Kanang janitor palit tunon gyud na. Unya pakita na to ang mga kinason ka adventure kini siya mga kinason ni siya diri sa dam sa Pilar mo ni mga kinason ka adventure
nga naughan. Mamatay ni siya kadbinchor, daghan makita nato mga kinason nga nang ukang na siya, nangamatay siya kay na wala na magtubig ini na dako na mang nikunod nga tubig. Kadbinchor kita nato kadbinchor. Kilo karon sa tilapia sa dagko-dagko murag 150 ang kilo, 140 ana. Anay ang gagmay sama ni gagmay nga tilapia mukha na siya mga 120 ang kilo nga gagmay. Mayo po na makapalit na taog mga suka, tuyo, bitsin, asin sa atong pagpaningkamot diri sa dam sa pilar. Makita na to kadbinchor. Nya na usa na yung dinong agni sir? O kadbinchor napod sila gi ma'am. Atong tanawon ma'am. Napod sila gi dungag nga dito tanawon kadbinchor. Ay why. Kan pa nag-init pa para sa ilang kuan dinong ag. O atong sugnuran kadbinchor agi lang kuan. Pero magdungag mo ma'am. Kani para sa man eh? Sabaw. Para sabaw isda. Okay kadbinchor magsabaw ni kuno sila isda. Napoy namukot ito pikas po sir. Pero kauban nato niya sir. Lahi. Taga diri aba, taga disana sir. Kanang na mga tao diya katong ilang interview sir katong mga nagkuha silang pukot. Hindi na nyo hindi na nyo kauban? Kauban naman na sa daan man lagi ko nya apit ko nila ni atong uban ko. Pero katong ilang pukot lahi po to inyong laya gida. Lahi po kadbinchor Unya kadbinchor nagkuha na sila nagsabaw sila isda. Kaya naman sila namo dang luto ma'am no. Dere yung luto kadbinchor. Ay sus. Kurya buya kadbinchor. Ato makita dagan sila dang luto puno yung luto. Dapat ito pikas total pot pikas. Ibutangan na ni ma'am og Bombay. Unya butangan po ni tangad ma'am. Tanga-tanga. Butangan og tangad. Wala maminguan. Karon Luyan kalimot. karon kadbinchor ato makita nagbutang na si ma'am og Bombay. Unya butangan niya og tangad. Okay. Kadbinchor makita nato kadbinchor ang kuan kanang mga katawhan nato diri sa pilar. Naghikay sila og paniudto sudan. Pa ilang nakuha nga tilapia og halwan, mo ito ilang isudan. Katong mga namukot ma'am, apil to sa paniudto ninyo diri? Apil kauban to na. Katong namukot kadbinchor to nakatong interview ganina katong namukot dito sa Latayan, apil po to diri paniudto. Kadbinchor, karon kadbinchor nagtapok na silang tanan unya karon maniudto na sila katong namukot ganina dito to nakita kadbinchor dito. Unya karon ating paniudto na nakatapok na sila kadbinchor diri sa dam sa pilar kay karon tataan mga kadbinchor maniudto na ang mga katawhan nato diri. Nito paminawon kadbinchor nito tanawon sila nga nagkatapok na kay usa kadbinchor. Okay kadbinchor, what's up kadbinchor karon naghukad na kay maniudto na sila kadbinchor. Kadbinchor.